Ito naman tong i-order nga Jurabox. Ito sa online go. I-order ni mo Jurabox. Ha? Ano nga man eh? Sa Kidapawan? Imo eh? Isa ka Jurabox, 3 siya. Sila, gipatid diya. Ano ang? Wala ka nabayaran, ma'am. Pwede po. Yung ingon manggod. Diri lang bayad. Diri na daw si imong bayad. Ano po ako nag-order po? Ay, hala. Ano kaya? Sino din mo mabalik kay ano? Hatod na dire? Saan man wala magbayad yan? Yung mama? Walay kwarta? Saan kaya? Wala ko nag-order po. Ayun, lang. Sige lang ah. Kuan na lang. Nang sa mandi mo kaon. May kwarta yan po. Ay, kwarta. Saan kaya no? Mga yun na lang mig-proof nga naabot mi dire. Siram na lang kanamo nga ano, sorry, para mabalik na lang namo ang Jurabox. Sige, dali ma'am. Yog ko ma'am. Dira ma'am, okay. Imuha mo na pangalan. Itaas lang na ma'am. Sige. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Hi, sir. Joke lang, mama. Walay bayro nun, mama. Sir, ka, sir, dong? Hatag kay ma'am. Hatag kay ma'am. Dito ka, sir, sa tapat niya, sir. Ma'am, luha na sa kalipay. Okay. Kabalo naman ka siguro noon sa nagpadala. Isa man. Okay, si sir, anak siya. Una sa lahat, binabati kita ng advance happy birthday and Merry Christmas para bukas ugma gyud imong birthday. At una sa lahat, sana magustuhan mo ang aking munting sorpresa para sa iyo. At tandaan mo, mahal na mahal kita kahit may nagawa man akong mali noon. Hala, nagbawi dahil ni. Pero ngayon, handa na akong magbago para sa iyo. Dahil una sa lahat, ikaw na yung babaeng habang buhay ko na makakasama. At dito nagtatapos ang wish ko. Ulitin ko, advance happy birthday and Merry Christmas sa iyo, Mami. I love you more from nagmamahal, Daddy Ryan. Happy birthday. Sir, walay kiss si Ma'am diha. Okay. Ma'am, sweet kayo si Sir, no? Nag-uli siya, no? Nag-uli siya gitag Davao. Wow. Nya, ipadalaan ka ni Sir og dako kay na teddy bear kay para kung mubalik na pud sa trabaho, na kay kauban, no? Okay, sige, message nimo para kay Sir sa iyang pa-surprise. Isay maingon nimo sa iya. Thank you. Ano ko nag-expect na ito to surprise. But feel na po yung surprise na po. Thank you sa pag-love and care sa kaibigan sa ako. Love you so much that day. Thank you guys. Sacrifice ako sa mga baby. Naano mo baby duha? Wow, sana. Pila na ka tuig? 9 months. Wow. Okay, sige ma'am, kantahan ka na mo og happy birthday para ugma, no? Sige, kantahan nato si ma'am og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey, ma'am, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Ma'am, kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan.
Nalipay mi nga bisag layo-layo ang bumulano, napaabot gyud ni Sir diri ang iyang love para sa imuha, no? Nya, happy ka karon? Sobra. Oh, sir, hug kay ma'am. Kiss, hug. Yehe. Palakpakan natin sila. Happy birthday. Salamat. Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo. Sa ngiti mo na kay tamis ay nakita ko. Araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip.